Katotohanan sa Kaap. Ano pa da sayang karon? May kining sa kabaway nga taga Pahak Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo nagda sangan nga Gia. Recorded by Radio Mo TV. Bi, ano na ka muswilag college? Murag dili pa ako mag-college, P.O.E. Basta nang trabaho na akong lahos. Oh, ha? Ikaw, wa pa gyapon nga maka-decide imong pamilya kung asa ka pa eskwelahan ng college? Naka-decide na sila. O, adto ko na po sa Manila. Unsa? Kalayo, good. Naibaw ng good sila bahay na to, Bi. O, gusto ko kay sila nga naguyab-uyab ko. Oh, grabe, sad. Wa magay mag-ingon ng akong pamilya, nga ako mo'y babae. Ikaw pa kahinuon nga lalaki ka. May gusto nila nga makahuman lang sa kuno kong eskwela. O niya, unsaon man ni Ron? LDR lang sa ta. O, tayo mahino, Bi. Sige lang kay kung makagraduate ako. Di naman makabuot ang pinikanan. Anhin ako mo trabaho. Magpaabot ko ni mo din, Hibi. Gary, tubag ako. Tibok adlaw naman ni siya, wa mo kontak na ako. Hello? Ay, salamat ka ni tubag na kitaon ka. Kumusta naman ka diha? Marulig itong wag mo. Naigor ka mang musta. Oh. Diyan na ibaw kang pisig ikaw dali. Graduating na ko. Huwag di ko gusto distraction. Mungay ko sa muka. Gary! Pasensyain na lang una, nak. Basin og pressured lang gid kaayo siya siyang pag-eskwela karon. Graduating man kaha siya. Oo, ma. Sabta lang una. Dubliha imong pagsabot ilabi na karon nga layo mong duha sa usag-usa. Tay, ni-graduate naman tayo si Gary, no? Ha? Sure, uy. Wala gyud kay baw. Wa ka rin sultihi? Dili man gani siya sa Cebu nag-celebrate sa graduation? Ha? Nauli na din siya din sa Cebu? Oo, nauli ako. Pero wala akong magpaibaw ni mo kay... Wala ka na kong balik sa Manila. Ha? Nga naman. Ato ko matrabaho para dakong sweldo. Gary. Nilarga na kang balik si Carrie. Uwa man na siya magkunahuna na ako. Kunat siya kong bation. Ganun na usaban siya. Sukad lang nga nilarga siya sa Manila. Wanagit ko kasabot niya. Gikapoy na ko. Jaya. Undang ko na lang yun ito. Unsa? Nga naman. Gary, unsa ba yung problema ni mo? Sorry kayo, Jaya. Pero sige lang. Kung parang kitang ganda para sa usag-usa, abuto na binatagbalik. Unsa? Salbahis ka, Carrie. Gisugot ni kang inisalig ko ni mo. Gadili ko ni mo pasakitan. Unya karon, sayo na kayo ni mong naging buwag na ako. Pues, magkalimtan na ita.
Recorded by Radio Mo TV. Kumusta naman ka? Okay na ka, day. Naka-move on na ka? Oh, dili ko mawilis sa tao nga magpasakit rin ako. Maayo kon mauna. Focus na lang gid sa imong kaugalingon, day. Gia, sugta na lagi ko. Pila ka buwan ako nang uyab niyo mabaya. Sige, God. Tinood bang akong nadungog? Itando na ka? Uyab na ta? O, lagi. Oyab na ta. Swertian ni mo, no? 3 years na mo ni Clark, pero grabe pagyapon niyang pagpangga ni mo. Grabe siya ka-consistent, day. Mong makaingon gid ko nga, swerte kaayo ka niya. O niya, day. Na-imagine na ba ni mo imong self nga magpakasal niya? Yes! Magpakasal ko ni mo. Yes! Yes! I love you, Gia. I love you too, Clark. Lord, salamat kayo. Kagihatagan ko ni mong lalaki nga tarong. O pinangga og mahal kayo ko. Unta, giyahan ko ni mo. Kung minyo na unya mi. Oh, hello? Day, ganina lagi ko nagsigig panawag ni mo. Oh, nga naman di ay. Nauli na si Gary gikan sa Manila. Kay mutambong siya sa umaabot atong reunion. Unsa? Dili mo ko mahimutang. Dili ko makatuog. Gusto ko makigistorya niya. Gusto ko mahibaw. Kung nga nang gibuhato niya nako. Sa ato pa, wa pa gid ka maka-move on niya. Unsa? Kay kung naka-move on na ka, dili na ka maapektuhan niya. Ug wa na kay paki sa kung unsa may rason niya. Day, gusto na akong mahibaw. Gustong mahibaw or gusto lang ka makakita niya balik? O sige, ako'y mangitag paagi nga magastorya mo ni Gary. Pero day, ayaw kalimot nga love kayo ka ni Clark o kaslo na mo. Day, Gusto gid ka mahibaw sa rason. oh Gary. Kay gusto kong makatigom og mayaw, Gia. Wa ko magsaba nimo, pero nana ko gipalit na bay. Nagtigom og mayaw para sa the future. Unsa? Ngano? Kinahanglan ba tayo nga magbuwag ta para matuman imong plano? Oh. Kaya nahibaw ko nga, di ko makahatag og enough nga time nimo. Ug ma-question nimo nga tong relasyon. Ug mapasakitan ka. Pero gipasakitan paghihapon ko nimo. Oo, pero kausara. Mas gipili na ko nga buhaton to kaysa mapasakitan ti kag balik-balik. Gary. Pero, ako binisakitan pag ibaw na ko nga. Nakaragayam. Ug kasulunod na karon. Gary. Pagampo na ko nga magbalipayan ka, Gia. Ug gusto ko mahibaw ka nga. Makapaghapon ti ka, hangtod karon. Mahal ka po, di ka, Gary. Ikaw rin yun. Isukat pa sa silong tanan. Ganun na hitabo pa rin ato. Sorry, Gia. Goodbye. I love you. I love you too, Gary.
Gusto na kayo kumusulti ni Gary nga mahal pa na ako siya ug ang kunan siya pagbalik. Pero dili ko makahimog pasakit ni Clark. Dili ko makahimo ana sa tahaw nga waling gibuhat kundi mahalon og panggaon ko. Karon, kasado na mi ni Clark. Pero patago lang gihapon kung nahigugma ni Gary. Dinhi na lang ko to og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka ng mga ikalang kaagi ni Jaya nga taga Pahak Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nakulahan, muli. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasing kasi ko gidapit sa papada sa inyong nagkalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaawit. I-address lang ining tulumanan handumanan sa sakaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Babe, thank you ha. Nagidagi ko ni mong beach ron nga weekend. Long weekend well spent, good. No worries, babe. Ang importante, nalingaw ka. Yan na ta. Thank you, Carlos, sa pag-drop na ako dinis bay. No problema. Basta ikaw. Swerte gud kayo kung uyab nga naka-best friend siya parehas ni mo. Thank you. So, manaog na ko ha. Babe, thank you again. I love you. I love you too. Carlos, thank you pag-usab. Bye. Bye. Naabot na lang ta din is kondo pero hangtod karon pagyapon ko ni magitinggan. Unsa magikuparan nimo? Carlos, unsa man ang pangutan na? Siyempre, mahal ka. Bullshit. Oh, love. GM naglibog na ko. Kung hangtod ka no sa ata ngayon ini. Abi nimo, di lang tayo ako ang imong gipasakitan. Apil na si Sofia. Kung mahibaw siya bahay na to. Love. Di na mahitabo. Kay kita rin ibawan eh. Nakasabot ka na ako, di ba? Oo, nagkasabot ko. Pero wala ko mahibaw kung sabay angay na kong bation ron. Nagkonsensya ako. Abi ba na kung mahal ko ni mo? GM, mahal ka. Pabitaw nga, gisabuti ka. Di ba? Love, please. Di na ko kayang mawa ka na ako. Please. Patas ipang imong pailog o pagsabot na ako. Ikaw rin nakasabot na ako. Ikaw ra. Okay, fine. Pero please, hangyo na ko na mo. Ayaw na ni padugaya pa. I promise. I just need more time para masultin ako nilang mama o papa ang tinuon na akong pagkaako. Okay. Pero JM, I can't promise you. Kahangtod-hangtod na lang sad ko nga masabot ni mo. I have feelings too. Unta, makonsider sa na ni mo. JM unsamahan. Wa pag kay planong pakaslan si Sofia? Ma. Tiguang na Miss Papa ni mo dong. Ganahan na kay Miga po. Mauna. Pag-propose na ni Sophia, oy. Pa, ma. Kuwang pa magod akong tinigon ko. Ay, sos, ka na na. Mara na problema ni mo. Tabangan ka na mo mama ni mo. Oh, pa.
Oo. Dili man sa ingon nga dali-dali ka na mo, ha? Pero usa pa may dugayan, di ba? Bila na ba mo katuig si Sophia? Anak, ramasa mo pa doon diya, di ba? Gusto si Papa ni mo, anak. Usa pa, 30 ka na. Naanak yung ka sa hustong edad to settle down. Ugma na yun. Planuhan na to ang imong pag-propose ni Sofia. Unsa ma? JM, seryoso? Gida ko ni mo din sa mall para magpakuyog o magpatabang og pili na kong singsing para ni Sofia? Carlos, please. Nahibaw bitaw ko. Nga mas doon na pa kay taste na ako ining mga ingon ini. Mong giubanti ka. How insensitive. Love, please. Okay, fine. Pero, I tell you, last na ni. Sobra na ka ni. Oh, love. Pwede na ba na akong tagtangon akong blindfold? Yes, pwede na, babe. Wow! Kadaghan ko flower petals din eh. Tinuod ni. Sophia, will you marry me? JM! Yes! Yes, JM, magpakasal ko ni mo. Congratulations sa ninyo. Sige na. Ulakaw na ko, ha? Dili ba ka ma-join na mas dinner, Carlos, nga gi-prepare ni JM? Dili na lang. Gusto ko nga hatagat abog time. Kamong duha. As fiancé. Oh, Carlos. Recorded by Radio Mo TV. Babe, okay na to si Carlos? Yes, babe. Ay lang to siya tagda, eh. Sure ka? Oo, lagi. I'm sure happy na to siya para natong duha. Especially kay kaslo na iyang best friend. Hinoon. Basin, emotional lang to para nimo. I love you. I love you so much, babe. Gahapon pa ko tawag niya pero di gahapon siya matubag. Carlos, please, tubagan ako. Masad siya mapauli sa iyang kundo. Hello? Ay, salamat. Itubag na gyud ka. Finally. Asa man karon ha? Gahapon pa man kang wa mo tubag sa akong mga tawag. Magkita ta. Doon ako importante yung isulti ni mo. Sige, love. Asa man? JM, dili na ko. Usidi na ka. Dili na ako kaya. Dili na ako kaya ang tanang mga pagpasakit ni mo na ko. Abi ba na ako nakasabot ka sa akong sitwasyon? Oo, nakasabot ko. Pero ikaw, nakasabot ka ba na ako? Carlos! Dili na ko, GM. Sobra na. Oh, sobra na kayo. Carlos! Love! Unsa? Makigbuwag na ka na ko? Sorry, Sofia. JM, ayaw nagbuhatan ako. Maluoy ka, magpakasal na ta, diba? Sorry, Sofia, pero dili na nako kaya nga mas masakitan ka pa. Doon na ba'y lain? Sofia. Sultihi ko! Sultihi ko! Doon na ba ko'y nabuhat ka sayop? Wa! Ni anak ko ang sayop. Pakakita ra ka og mas bagay nimo. Mas deserving nimo. Duwa ko mag-expect na makabuhat ka na ko, ani. Sofia. Wag yun. Sofia! Sofia, sorry!
Taw-taw na gid na. Wala ko'y balita ni Carlos ta. Kumusta naman kasi? Oh, si Carlos. Hello? Available ka tonight? Ha? Yes. Masin ganan ka mo bang tonight? Sure. Asa man? Kamusta, JM? Nanong sweet man kayo sila ni Carlos ug Sofia. Sila na ka? Hey, Ha? okay na ka? Yes. Okay na ko. Carlos, mag-CR na ka ha. I'll be back. Kamu na? Yala kong gigamit. Aron pa siloso ka. Usa? Until now, wa pagyapon siyang ka-move on. Hindi mo. Carlos. Sige. Kung misulti ka pa rin unta sa imong pagkatao, kung unsagid ka, wala untay maamong pa. Di ba? Kung gipahibaw pa lang unta ni mo si Sofia sa tinuol, I think, mas makadawat ra siya tingali. I didn't know nga moabot ba di ay sa ingunani. Wag ko sad. Unsay ang ina kamahibawaan? Oh. Mag-istoryatan news gawas. Ang tinuod, Sofia, bayot ko. Unsa? Og ang rason nga nung nakigbuwag ko nimo, tungod ni Carlos. Unsa? Doon na may relasyon ni GM sa dili pa ka mo, Sofia. Sa ato pa inyo kung gibuang? Giduwaan lang di ko ninyo? Sofia, wa ko'y intensyon. Wa! Kung sa may tawag di mo nang imo gipabot og pila ka tuig! Sofia. Dili pa bagod din ang intensyon nimo? Mga hayop mo! Mga hayop mo! Huwag ikaw, Carlos! Nahibaw man unta dahi ka! Pero nisugot kang gamiton ti karon pa seloson si JM? Grabe mo! Huwag mo'y mga kaluoy na ako! Mga hayop mo! Sofia, I'm sorry. I'm sorry, Sofia. It's not a secret I try to hide. I know you want me. Tungod na itong hitabo, nangisog na kumusulti sa akong mga ginikanan sa tinuod akong pagkatao. Og, as expected, di gid sila makadawat na ako. Nilayas ko sa amo, kaya di ko gusto nga mag-expect sila og something from me nga kahibaw ko sa akong kaugalingon nga di na ako mahatag nila. Judge me all you want, pero gusto lang kong magpakatinuod sa akong pagkatao. I just want to set myself free and be happy with the person I true love. Ug kana mo si Carlos. Di nilang kutob, dagang salamat. Amen. Recorded by Radio Mo TV. Bakit may higalang kaagi ni JM nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, Rewrite the Stars. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Aka, ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalinlaing kaagi, nga naglibot sa kawit. I-address lang iniining talumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumana so sa ka.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tikaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joanne. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You don't know. You don't know. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka-awit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? May kaning sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Joanne. Recorded by Radio Mo TV. Joanak, wa magkiklase ugma. Manglaag ta, ha? Laag? Asa man ta, ma? Adto ta sa mall. Wa day kay work, mama? Wa na. Si Papa? Na may work si Papa nimo. Kita na lang usang duha maoy magbanding. Ihatag na ko ang tanan akong oras nimo. Thank you, Mama. Kumusta man ang lakaw ninyo ni Mama, nak? Lingaw kaayo pa. Nananaon mig sini. Nangaon mig lami. Unya, nagduwa pagid mig arcade. Uy, mayo hinoon. Kuyog na niya ka na mo sunod pa, ha? Puhon, nak. Ihayanin mo, no? Pinangga kay kasi mong mama. Mamawi raman sad na si mama na ako kay permi man siyang motrabaho kod. Panagsara man na siyang mauli sa bahay. Morning swerte kayo, kaday. Perfect kayo imong pamilya. Maog kitay. Juan, ayaw pa sa gawas. Pagita ka. Nga naman ka, ha? Magulik na ta. Ha? Wa pa man mo man akong klase pa. Bahala na, nak. Tanak kay nagdali ta. Kay mo biyahe pa ta. Ha? Era ka, nak? O, ma. Ngano tay ni sakay man tagbas, ma? Magpalayo na, tanak. Ha? Kano sa man ta mo balik? Di na ta mo balik dito. Unsa? So, transfer di ka din eh. Okay, di ka na ta, ha? Sige! Congratulations, anak! Congrats, anak. Salamat, ma, pa. Mag-college na gid ka. Asa magkagustong mo eskwela? Pwede og. Adto ko sa itong gipuyan sa una, may eskwela? Maagyo'y gusto ni mo, nak. Opa. O niya kay layo man to. Mag-boarding house lang ko. Sige, kung mao'y gusto ni. Thank you, pa. Kumusta magadiha, nak? Okay naman, pa. Kamu? Ako na lang usa diri kay nilarag ka naman sa mama ni mo. Trabaho na sad. Sige lang, pa. Makatrabaho na gani ko. Dili na na maahat si mama og larka. Siguroon ako nga dili na malayo si mama nato.
Recorded by Radio Mo TV. Makaulit ni kitawon ko. Juan! Oh, Polo. Juan, kuan ba? Anak ko nalibugan sa itong saimik ba? Pwede ko magpatabang mo? Maglibog pag ka nga, pila katuig naman ka nag-college. Kabiasa na pinakatuig eh. Bitaw! Kapi sa gara. Murag tiguag naman kita para ni mo. 4 years na itong gap eh. Naundang na ko, mong college kaya pong kuhantod ron. Sige na ba? Bangi ko. Sige, good. Asa man ti katudloan? Sa amo lang. Okay na. Salamat ka, ha? Sige. Ato na ko, ha? Mingawa sa ilang subdivision, eh. Oh. Si Mama? Ma! Oh, Joan? Nag-unsa man ka din, Gikan ko sa bahay sa akong classmate kay naami gibuhat nga assignment. Ikaw, nag-unsa man ka din, Papi ba na kung nilarga ka? Oo. Wa ako mularga kay na ako importante nga tuyo sa among kauban. Mao ba? Ikaw, ayaw patakaw atong mga bahay, ha? Layo ba taon minimo, nak? Si Makog maunsa ka? Ma, relax lang. Mo ulit naman po ko sa boarding house. Sige, nak. Pag-amping. Nga naman to si Mama. Mura maglahian yung lihok kanina. Mura si kikulpaan. Naakay kitago si Mama na. Sa panigisan ni Papa. Oh. Picture ni Mama. Oh. Tanawa si Mama nimo nang laag sila dito karon sa Bohol. Karon? Ngano nga magsulti si Mama ni Papa nga ni Arase sa Cebu? Sa makikitago ni Mama namo. Di man siya bagunsa, ha? Pero, ba sino nailain sa mama ni mo? Murag dili ko makatuo, ana. Nakita na ko kung unsa kamahal ni Mama. Si Papa. No, sad. Pero kung nun sa mo, may baho ko nga, may bawan ako niya na mo. Ato, de. Kuan ba, celebration sa akong birthday nig Saturday? Basig pwede ka. Ato sa amo. Plano man ako muuli sa amo, anak, good. Oo, mau ba? Sige, kung mausab ang imuna-una. Welcome na kasbay, ha? Salamat. Wa pa mauli si Mama pa? Wa pa manak. Ngano man Gusto na unta ko muuli diha, kay gimingaw na kayo ko ninyo ni Mama. Basig sunod si Mana patula. Mao ba? Sige, sunod si Mana na lang sa kumuuli pa. Maayo kayo, wadi ka madagi guli. Nausab akong huna-huna. Dali. Ipaila-ila kang mama papa. Pa, si Joan, akong classmate. Joan, akong mama and papa. Si Mama? Joan, dali. Kaon. Polo, mulakaw na ko. Naadimanday ko'y nalimtan sa boarding house. Excuse me.
na ilang pamilya si Mama. Gano? Diyon sa pagkahitabo, Joanne! Buhi ko! Paminawas ako. O sa pa may paminaw na ako, di mo? Kaklaro na ato nga naakay kabit. Nak, dili na ko kabit ang papa ni Polo. Mao ba? Unsa day tawag di mo anak nga naa makilaing laki? Imong papa. Siya mo akong kabit. Unsa? Pasaylo ako, nak. Pero dili ko gusto maguba ang imong tanaw na ako. Kinahanglan may baho si Papa, Ani. Ako si sultihan. Dili na kinahanglan. Ngano, ma? Naibaw na ba si Papa, Ani? Sultihin ko! Oo! Ibuang nagigday ko ninyo, ma. Nak, Grabiya sa ninyo, uy. Gipatuo ko ninyo nga nindot ang akong pamilya. Nga perfect mo nga pagkainahan o amahan, pero gibuang na din ko ninyo. Sugot karon, kalimtan ako nga may ginikanan pa ko. Joanne! Padawat pa na ako kung laing tao ang nitraidor na ako. Pero kaugalingon ako mga ginikanan, maunay pinakasakit. Kigipatuo ko nila sa usa ka dakong bakak. Dini na lang kutob, ug dagang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalan kaagad ni Joanne nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga Tuhan, You Don't Know. Let me just give up, so let me just let go. Ang mga kaagi, gibuhatan doon sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usakawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpahinga. Handumanan sa usakawit. How can I make it through the day? Maayong alokan yung tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatagog kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Joanna. Sa dali ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Say You'll Never Go. RMN Drama presents Handumanan sa usakawit. Ano pa na sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Joanna. Recorded by Radio Mo TV. Christoph, asa ka? Apasa sa ko din sa kong nahimutangan, B. Pusog ka yung uwan good. Na-stranded ko niya, dagan ko gibit-bit paperworks. Asam ka na, Pita? Kaya naunta ka.
Salamat ha, Christoph ha, nga imong gikuha si Joanna o giuban din sa pag-uli. Uy, kaso tita ay, anytime nga makinahanglas Joanna na ko, naradain ko. May pa di mong best friend, Joanna. Nagpakabana pa si mong kahimtang. Pero kadang uyab ni mo, ambot lang yun. Huwag yung pakialam ni mo. Mama, sad, uy. Naalagit siya gilakaw ron, maong wa ko niya makuha. Ay, sus, lakaw ko taon. Ingon anak yun ka-importante iyang lakaw kay ni mo. Ambot lang. Ay, ambot usay nakita ni mo ang natawhana. Ihatod sa ako sa Christoph's gawas, maoy. Ihunong namang uwan. Ados ako, tita. Nahala, sige. O salamat dong ha, pag-amping. Salamat, tita. Best, thank you ha. Pero may kaso eh. Pero may biyag yun kung to the rescue ni mo kung wahay mong uyab. Maong gani. Maong thank you good kaayo. Asam ko siya? Tinuod yun ka nga nasa ilakaw o nag-away na saan mo? Ha? Wa, uy. Sulti ko tinuod. Nag-away na saan mo, no? As usual. Ay, sige na, uy. Tingalig. Magabian pa kag maayo. Uy, day. Ganyan na pa ka, sige kupot na mo cellphone. Nyamukot kag now. Ngano ko, uy. Kanina pa ko si panawag ni Vincent Daygood. Tigit tupagon. Taas ki pride tawhan na, eh. Ha? Nga naman, nag-away day mo? Oo. Nasad? Uy, naunsa naman, uy. Katoxic ba na yung relationship, uy? Kung mauna no, pagbuwag na lang ka mo. Dili mahimo. At tuon ako siyang apartment unya. Dili mahimo nga dili ko ni tinggan. Ano niyan mo ka? Alangan. Wa magi ka nag-text na ako sa kahapon. Unya di pagi ka mo tubag tawagan. Di mo di ka kaagwanta? Nya, masigig pangaway. Kisa ba say dili masuko? Ang imong panangkin nako simula ang pagusang gabi iway babay unya naa di ay. Kung wa pa nag-upload og picture ng imong amigo sa Facebook, digit ko mahibaw. Ay, niapas na lagi to. Hanya lagi be, nga sikit makayo siya nimo. Kung nianhi ka ba, ron, mangaway na ako. Away na sinyo. Vincent. Sorry na. Nituon ako nimo. Please, okay na ta. Babe, please. Ayaw na gud kasuko. Sige na. Thank you. Sorry. I love you. Love you too. Let me guess. Ikaw na say nangayog sorry, no? Oo. Ngano di ay. Sama sakit na ako, good. Ay, abuti mo dayo eh. Ikaw no, under kay ka na imong uyab. Dili man sa kamuri akong ingon ato kuno kay nakitang sayop. Day, wa magay sayop. Gibati lang gid akong sabot. Abuti mo eh. Nganon dili man siya kamubuwag anang imong uyab. Uy, nga himabay man kaayo na. Pinalagod ka babay ang rason sa inyong away, good. Pero at the end, ikaw ra gihapon ang mga yung pasaylo imbis iyahang sa... Grabe, dyo kang gugma ni mo niya, girl. Grabe, cute. Tingali ba yung obsession na ng imo, ha? Unsa? Grabe sad ka, uy. Na ako'y Christoph, good. Anak dyo ka ng Vincent. Christoph? Oo. Day, best friend rin taming Christoph, uy. Ang pangutana, kung best friend ra ba sad gyud ang tanaw ni Christoph ni mo? Kaysa kung tanaw, day, sobra pa sigala iyang na-feel for you. Day, best friend rin akong tanaw ni Christoph. Basta pa, dili na ko type si Christoph, day. Uy, daot ka ayo niya. Dili pagit ka maumupurma. Uy, ikaw ba? Grabe sa gay ka. Uy, grabe kay kasi mong best friend. Ay, kitinuod man sad. Actually, kapila naman ako sige badlong ana, pero ay sulti rin ako. Ingon ana lang kit siya. Day, ayaw pangitaa ang love sa physical. Kaya kanang physical, no? Mo-fade ra gyud na. Pero ang genuine, ang ka-genuine sa usa ka tawo, dili. Day. Recorded by Radio Mo TV.
Kana si Vincent, inikatiguang anak, mausabrang naong anak. Pero iyang pagkadili matinud-ano nimo, perme na gyud na. O kana si Christoph, doon na pa'y chance nga mapurma na uy. Kaya di ba gyud na siya batiog naong? Daot lang. Sige ka, hala ka, magmahay dyo kag ibaliwara na nimo siya. Dili na mahitabo. Friends ramin no. Oh, excuse aday. Hello, babe? Pwede magitaw niya? Sus? Gimingaw na dayon ka na ako, no? Sige, asa mo ito magkita? Oh. Ni aman nakita din eh. Mingaw man din eh. Nalang ko importante yung story mo. Ha? Bahin sa unsa man? Yona, I'm sorry. Magibuwag na ko nimo. Vincent, ayaw ragad pagbinuang. Huwag kang magbinawang. Ako nang input doon tungkol kay... Doon na ako yung nagustuhan lain. O unsa? Saingon anak ka sayon? Magduha na ta katuig pero wa ko mabuhag di mo bisan unsa ka kagago. Muna hinungdan nga nung makigbuwag ko di mo. Di ko gusto nga magtuyok rang imo kalibutan ako. Unsa? Okay, fine. Joanna, maamahan ako. Unsa? Nakapamabdos ka? Yes. Ug love na ko siya. I'm sorry. Makita ra kaglain nga para gini mo. Oh. Im na sa ning tubig, oh. Ayup siya. Ayup siya. Karon pa ka? Sa una na salbahe sa mong ex. Di ko ni mong dawat. Lain kay ka. Imbis imo kong i-comfort mo, pahinog akong sa kung ano nisakitan ko ron. Kaya mo magiusa. Nakay choice mo biya. In fact, daghan na kayong rason nga pwede na unta kang mubiya sa una. Sa una pa yun. Pero you always try to fix everything. Bisag dili ikaw may sadaan. Cristo. May bawa ka, Joanna. Napamagid untay laing tao nga makahatag nimo sa love nga deserve gid mo. Walang gid mo makita. Kaya unsaon nga focus magay ka sa tao nga dili na gid mausab pa. Lain na sa nimo, oy. Ako, wa ba ko nimo makita? Best friend ra ba gyud ko to imong tanaw nako? Joanna, please. Hatagi ko gigayon. Christoph. Suwayan lang gud nato. Basi pala yung makaton karas pagigugman ako. Labaw pa sigala. Christoph. Nalipay kaayo ko nga gisuwayan gid ninyo ni Christoph, Joanna. Kay tanawa o, di abot gid mong hapit na 5 ka tuig. Mo lagi tita. Nagani kay gisugot ko. Dili pa ka mo uli. Lawom na ang gabi eh. Bitaw Christoph, basig maglisod pa o niya hinuon kag sakay ron. Sige, tita. Pinasa ko magdugay. Muantan ako. Love. Muantan ako. I love you. I love you too. Unsa? Mura kag napulaan ni Christoph? Haloy na unsa mong ka, uy, hapit na noon mo mag5 ka tuig, karon pa hinaw ka naka-feel og puol. Ambot pa day, uy. Wagit ko makasabot sa akong kaugalingon. Ay, naunsa man sad ko, uy. Grabe put ka. Lana, ay kalimot sa kong birthday, ha? Oo, lagi. Pantay, ha? Nag-expect ko rin mo. Uy,
Gipaundayonan namang gina nimo imong pagsigigtando sa mga invitation anang Edward Way. Pila pa lang ganina siya kabuwan sukad nadawat din sa atong trabahoan. Grabe na kay mo ka-close, no? Day, amigo rami, uy. Kalain ba di mo tinanawan? Tingali bayag mo onay nakasamok sa imong hunahuna, maong napulan kang Christoph. Pataka naman ka, uy. Dili manggod. Ambot na lang gini mo, Joanna. Bahala ka na, oy. Dako na bitaw ka. Day. Dali. Dayon sa ko apartment, Jo. Pasensya nga, medyo samo kay kong apartment. Asa man day mong ubang friends? Ingon ka na, asala. Ambot, oy. May klaro. Na makakanako, no? Okay. Sige. Tugan ko sa tinuod, ha? Joanna, ang tinuod. Teka, gusto ko nimo. Huwag libaw ko nga pares na gibati. Ayun po ngayong kaugalingon. Edward. Kung pananglit, sa'yo po gusto kong penalty. Di yung tagamtando sa kong invitation, di ba? Pero bisa ko sa, huwag kang balibad. Joanna. Edward, hindi na ito pugat ang kaugalingon. Please, ayaw. Di ba ako, mo sa imong gusto? Please, Edward, unsa pa? Joanna! Gusto ka. Naglibog gusto kong gibati para nimo. Kung salamat kini tungod sa nahitabo karon. Karon pa na ako na-realize nga mahal gyud ako si Christoph. Dili na ako kayo nga masakitan siya. I'm sorry. Joanna! Mo rin naka-feel ko nga murag bugnaw na kag tinagdan ako. Sorry, Christoph. Pero tuhui ko, way nahitabo na mo ni Edward. Na-realize na ko nga mahal kita, Itika. Masaylo ako. Mahal sa tika. Ug dito ko nimo. Salamat kay honest ka nako. Thank you, love. I love you. I love you too. How can I make After 8 years na mo pa nag-uyab ni Christoph, may kasalmi sa simbahan niya. Dako kay kong pasalamat sa Ginoong gitagaan ko niyag sobra kabuutan nga ba niya. Karon, may tulo na mi kaanak. Dinhin na lang ko to, takang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalan kaagi ni Joanna nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, say you'll never go. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala o mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jocelyn. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, gulong ng palad. RMN
Film and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano para siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Tagum City. Ang ito matatampo nagdasingan nga Jocelyn. Recorded by Radio Mo TV. Ganang kibiyaan man minimo, ma. Jocelyn, ingo na. Wala tayong mahimo. Patay na ang imong ginahan. Ganun namatay man si mama pa. Naanang taas og dugo si mama ni mo. Nabikil na gyud siya og mao'y hinungdan sa iyang kamatayon. Ma! Ma! Unsa pa? Dili na ako makapadayon ng eskwela? Oh, nak. Unsaon magod. Lisod kayo ta. Unya, naapay mga manghod nimo. Maong ayaw na lang pag-eskwela, ha? Kay dili na gud nako kaya, nak. Pa! Dili na mahimo. Kinahanglan nga mahuman kog eskwela bisag high school lang. Ah, gusto. Akong hanyoon si Nina nga ato lang ko puyo sa ila. Oh, way problema, Lin. Sige, ani ka puyo sa amo. Aron makapanayon ko sa iyong pag-eskwela. Kami ay bahala nga magasto mo. Salamat, Ninong. Tabangi lang mis mga lihok ko nun din sa bahay, ha, day, Jocelyn. O, Ninang. Sige na, palang hindi papa din mo nga, ani ka puyo sa amo. Pero, nak, may kugtani ninong ni mo, uy. Nagsabot ang manggod sila si Ninong og Ninang pa. Nga, okay ra ko no kung ato ko puyo sa ila. Sila rin mo gasto sa akong pag-eskwela. Nahala. Sige. Ikaw ang mag-iko. Pag binutan ba yan dito, ha? Opa. Happy na gid ko mahuman og pagpangimpyo. Len! Ay, Ninong! Gusto pa bang kaniya? Nalimpyo pa ko, Ninong. Dangin na, oy. Kay maliit kasi yung pag-eskwela. Ay, hapit naman sa kumahuman. Basta din ang trabaho niya. Ang iyong pag-eskwela mo'y siguro, ah. Lin, Ninang, mulakaw sa ako, ha? Ikaw lang unay bahala din sa bay. Kamong duha si Ninong ang mulakaw, Ninang? Ako rin mulakaw. Kay hapon pa ko mauli. Daghan kayo kog paninglunon, good. Unya, naglain man sa itong lawas ni Ninong ni mo. Maong ikaw lang unay bahala din, ha? O, Ninang. Ay, salamat. Humanagid ang taong ko sa kong trabahoon. Makatog na gid ko. Ninong. Dali na kong kaniyot, tay. O, Ninong. Isugo ka, Ninong? Panihan kong kugahaplas akong likod din, kay layay kong paminaw na. Sige, Ninong. Salamat. Mayroon paminaw ko sa kong lawas na.
Okay na ka, Ninong? Oh, okay na ko, day. Salamat kayo, ha? Magtuon ako ha, kay exam pa man ako ugma. Sige, Lin. Salamat kayo. Lin, asa ba sininang di mo? Naay gila ka, Ninong. Maningil na sa tingali to? Suma na pa kay buhaton. Hawa na. Humanam ako sa kong trabaho. Ay, nakaisugo, Ninong? Kuan, magpamasahe yung tako mo kay sakit akong likod, ha? Sige, Ninong. Kana. Hindot ta paminaw, no? Okay na ka, Ninong? Oo, nindot kaya paminaw ang paghilot mo sa kong likod. Dali sabi. Ninong, imo na ko gikakos. Tugay na kung gustong kagaksuno ni Molin. Ninong. Pasag dilagos kong buhato ni mo, ha? Ako rin bahala. Wala kimita po ni mo. Ninong. Ay, kabala ka. Huwag may bawi ni. Kita randuan. Silin. Ay, pagilag. Sakit kayo, Ninong, uy. Kalo na pirmiro mangkod. Pero madugay, maana na ka. Ikaw ginakauna na ako. Ay, kabala ka. Ibito ka na ko pasagdan. Ihatag na ko ni mo kung usmay kinahanglan mo sa eskwelahan. Ninong. Recorded by Radio Mo TV. Makabuang siya kalin. Ninong, pila na kayo nga may nahitabo na to. Nahadlok na ko ini kay basig mahibaw si Ninang bahin ali. Ay, kabala ka. Di siya may bawi ni. Basta, mag-amping lang kita. Dili na kong ganahan akong sitwasyon. Pero na lang kong gamiton mo, Ninong. Mag-isot sa kong palibad. Siya may nagkasto na ako. Mag-amping lang din ko. Hangtod na mahuman kong eskwela. Muhawa na ka din sa amo. O Ninang, kay naman na mag-eskwela. Unya naman ko ikailang nga tuwa sa Davao. Akong tabangan nga makasuday ng trabaho dito. Maayo noon. O kung usa gani, may mura kang balik din sa amo, ha, Jocelyn? Ninang. O, salamat kayo ninyong duha ni Ninang. Salamat itahang kinakagawas na ko sa mga kamot ng Ninong. Inahangan ko magsugod bago na akong kinabuhi. Hi! Bago ka din eh? Ako rin si Andrew. Jocelyn. I love you, Jocelyn. Andrew. Manay tinood, Lynn. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan na kayo ni mo. May chance ka ako, Lynn? Nga nung malimod man ko nga ganahan man sa kuli mo, Andrew. Kung mo, uyab na ta? Andrew. Ako na kang gisukot. Salamat, Lynn. Dali aras pa na, no? Walang may bawi, upat ng data kabuhan. Maugyod. Mura lagwa, no? Maayon tagdili ka mausab na ko, Andrew. Di na may tabo, Lynn. I love the kay ka. Salamat, Andrew. Sa'yo pamansat kayong ipauli, uy. Ani lang una ko mag-standby sa plaza. Ako na lang chatan si Andrew nga, ani ko pakuha niya kay day off man niya. Asa mo ka ng tawhana nga, bakit mo reply?
pauli na lang ko eh. Unsa man kay gibuhat ining Andrew ay nawa man gid mo reply. Sa gilok eh. Ha? Gilok? Si Andrew na may kuyo ka papay. Og sweet kayo sila. Andrew! O siya, bali ba sabot ini, ha? Kuan, Lynn, Uyab din mo imong kuyog, di ba? Oo, uyab. Uyab ni, nga di ay. Salbahis ka? Uyab, tanyan ang uyab pag yung kaglain, ha? Ayaw nagpakita na ko, ha? Ibuwag kita! Ayaw na paghilak, day, uy. Gisakitan lang ko si buhat ni Andrew, day. Basig, dili lang kitingali mo para sa usa-usa. Sige lang, day. Makakita na lagi kag lalaki nga para gini mo. Ha? Afam? Oo, day. Ako pa nimo, mangita na lang kag afam. Basin pa rin surtihon ka. Asa mo sa kumangita na, day? Nga may apps, day, para makakita kag afam. Dali, day, tuluan di ka. Hi. Hello. You're so beautiful. Thank you. I'm Steve. And you are? Jocelyn. Oh. I like you, Jocelyn. And I will marry you. Steve. Kung minsan ang takot ang buhay mo. Ako na lang gilingaw ang akong kaugalingon sa pag-chat o mga afam. Aron dili ko mahinumdum sa mga masakit nga nahitabo sa akong kinabuhi. Sa pagkakaroon, padayon pa ang among communication ni Steve. O nagpaabot na lang ko nga moari sa Pilipinas aron makiminyo na ako. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Kitagong City, uban sa awit ngayon di pangayo, awit nga nagalahan, gulong ng palad. Ang mga kaagi, gibuhatan o duwas sa radyo ni Ricky Parsuelo Garing, uban sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga higala at mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sakawit. Yerusalem ni inyong tulumanon, andumanan sa sakawit thereof, RMN Production.